So hi baby, this video is kanang mabuhata o kanang Borikat look. Oh my god, I miss Borikat look. It's been a while. Nugay-dugay na jud no, as in. So kanina look kay creative. Mabalik ang beach body innocent, feeling virgin, na di na virgin. Nakamove on na sa mga past. So kanina aura is kaning pang Borikat na kanang out of this world man. Akong hair kay ano ba ni siya? Hair by Natasha. Thank you so much, girl. Natasha Grande. Wow, sana all. Karon kay mag-start ko sa kong eyes. Daga na jud ang labanan. Dugay na jud ko wala ka Borikat eyes. May isa pa din nag eyelash extension ko. So kanina eyelash extension kay kanina murag cut falling apart na siya dai just like before. Ko na jud ko dai kanang one eye and another. Para madali ra ang tanan. Imingon na jud ko kanang Borikat na eyes. Ay kanang murag out of this world, like ko anjud kanang makaingon jud kanang asa kay siya mulakaw or asa ni siya mo adto or inana kanina palit na kanang itong gipang dipat na ko para naatanan colors and all that stuff. So mo ni ang forma dai dipat, so gamit ko mga colorful, gamit ko ni mga neutrals and all that. Wala na naparamdam dai, wala na jud naparamdam, wala na tanan naparamdam, wala na naparampam, wala na jud tanan dai. Very stress free, wala na ko ginahuna, wala na ko ginahuna na ta, wala na jud tanan dai. I'm very good na, I'm very happy and healing for now on kay wala pa dai murag di pa ko ganahan magkuan dai murag pa ako nag-focus na ako sa akong self and beauty central charat bitaw no ato na video ba kay kuan kay tuno pa to na look kay para virgin or to na look pa move on pa kuno hay sa ex Gemma yo di na ta mastroy na it's already that's so last week charot. Grabe na kayo no. Ura ko kadugay na ko kasway og ganang mga inani na eyes kanang pang Borikat jud kay bakan mo to murag nabaguhan dai murag ba pa ba ko mag kanang dramatic look or unsa pa ba as in dai. Gawin na jud ko wala kasway inani dai kay sige ra jud ko duha Genshin Impact, Mobile Legends di na kay ko magduog Mobile Legends kay ko say ma-stress jud ko dai like makapungot ko dai makunahuna jud ko niya nagiunsa ko niya girl. Charot ganahan ko magduog Genshin Impact kay peaceful ra jud siya, di siya toxic na kanang itong naaway nimo na inani na banga kag item or dili ra jud dai murag happy ko na kay siya, happy playing game murag ana ra kanang happy go lucky ra ang peg. Sa Mobile Legends de kay banga ka dai murag madamay nimo ang mga kauban dai ikaw na sadaan na maski na support ra ka dai ikaw na masadaan like what the hell luwi kay sa Angela dai ako jay madamay dai support ra ko dai na ting sanib wala dai mas vega mo do Genshin Impact if nakarios ka unsa na dai tan-awa na siya. Itoy ka na akong gibisihan after pila ka years after pila ka months. It was fun kani siya kay ako ra na siya i-blend og maayo kanang mga dark colors maglapas-lapas gani mura wala ko kasabot girl or di ni siya ni balik-balik temrog nagpa-inspired ko og soft cut ako ang eyes og concealer ako ginani na color dai kanang yan na gani if ever na amo ginani na palette why not. Eyeliner, cut eye, not cut eye, literal. Ako ra siya i-wing diri gani maski na black na kayo siya. Wala lang para na dimension. Ako ka ng eyeliner na favorite ninyo. Char! Excess kay parang bitang limpyuhan ra na siya para nindot gini ang eyeshadow ka human kay if ever ka na mag foundation ka first kanang ito na shimmer magtagak-tagak diri sa diri man naay mga lapas-lapas kunuhay take kay day promise. Ako ra buhaton akong eye sa Pikas and I will be right back. Char, sana all I will be right back. What if di na siya mo back? Kaya nata sa base sa face. Oh my god. Todo na dyan like full coverage. Like makeup dyan kayo in general. It's very full coverage foundation by MAC. Kita dyan kanyo gamit kinina ko heavy. Dugay-dugay na dyan ko ako ka-appointment dyan. Last ako appointment na ko kay kato dyan wedding na ko sa Satander. Mura dyan ako ang wedding na ko for the first of the year. Ato sa Satander na dito pa dyan ko na broken hearted. Never again. Raglood ki siya paminawon. Di ko ganahan mo balik-balik na ito. I'm over it. So mura akong appointment, last appointment dahil nagtanga na dyan ko sa akong life forever. Hantod mo, level 80 na dyan na tanan karakter na ko sa Genshin Impact dahil murag. Kung sa ka-boring, anana dahil level 80 na dyan na sila girl. Siya i-blend o kuan. Kana mga inani na brush ba. Blend kay kag foundation dahil. Imo siya i-stamp dahil. Magana gani. Pili mo siya i-ana dahil. Kaya kata mga Jojo Aloe, mga primer kay mag-move sila girl. Grabe ko mga buffer brush kay sa sponge. Para na siya i-blend og
kuan todo day para dili gyud siya murag kiki after. Dapat seamless ra jud gani siya. Sealer na kanami to murag one shade lighter pang highlight ra very light. Sa under eyes ra jud siya only man. Kanami to ang gamyo ra nako girl. Coverage na gyud foundation for full coverage pero ang concealer grabe na jud na kiki na jud ang peg. Ni hait siya no. Kabantay ka mo hait jud siya sa. Mo highlight jud siya. Gidugay na jud no. It's been a while na jud day. Wala karon it's kuan jud day. Nice kasi sa feeling nakabalik na jud og na look ka na pang borikat ana. If ever maganagi ka mag-set og powder butang sa mga area na kanang tong needed nimo i-set day. Di mo na siya set diri sa mga area kanang tong mga highlighted or kanang tong zone na kanang tong di ka dali mag-oily. Kung na buhaton akong kilay and masyakra mo. Charot lang, di na mo masyako eh. Mabaga ra nagkalit day. Wala, ka-powerful ba? So, magawa ako sa akong favorite na pressed powder. Maana ba dyan na? Botae. Di na dyan siya ma-focus kay hayag kay tanan. Di siya makita day. Botae is the best. Nindot siya pang oily skin. Vega dyan siya day. Daghan kay ko favorite kinin ako na powder. If ever ganing mag-press powder gani ka, imo na siya itap day. Okay, wata ka po. Basa pa na yung foundation sis. Kanami ito maporma siya ka ng streaky sa kanang mga brush day. Oo na dyan mo anak day. Marag ni chika na ko anak for pila ka years na makeup sa una tong active pa kay ko girl. Pero na day mo na wagtang nako for pila ka years day kay murag nakalimutan ako na istorya ba ko ana or unsa lighter shade na powder para kanami ito mga highlight ug mayo akong under eyes. So kuha ako NC30 NC420 para i-mix up. Kaya NC20 na powder kay hayag ra kaayo girl. Murag ungo. Kay butang sa akong under eyes. Press. Para mo highlight gani siya dahil para mo wala kay siya kanang limpyo gani ang smoky eye. Para anjud siya ba vega. Itong contour na kanami to murag mo ashi ko girl. Kanami to murag lapok. Mo man na ang contour. Kay ang contour na color kay murag ba siya mo mimic og shadow. Ang bronzer kay mo na pang warm. Now you know. Paano good ko? Grabe. Favorite kini ako na contour ever. Mapalit ko balik murag dili na dai murag mahal ra kayo murag napay nindot pa na barato ho na effective. Para mo kakana mo shape jud og forma. May isa pa day kani akong diri na area kay kuana ni siya enhance buccal fat remover. Aray grabe na siya na buccal fat remover. Excited na ako mo upload atong buccal fat remover. Murag ko ako nang ato day murag Jollibee pakiton ta ka day teaser charot. Sige ko Jollibee day as in grabe jud kay nakahubag day kanang ano jud kay karon ka dili na rin anak na kayo. Charot. Kan sa tag about surgery. Grabe na dyan ang surgery. Murag, paingon na dyan ka na si alexisjordani kay Erita Curse na kayo. Murag, daga na kayo siya gibuhat siyang now die. As in, grabe. Ang contour gani ka. Yung dyan apila o contour ang mundiri ay. Dapat ang light, anak dyan pa light. Para anak ba yung face snatch pataas. O kita ka na difference. Naa ba? Or basta pa na ako nataro o blend. Basta makita dyan yung difference dahil mo na ang contour kay diri sa kaning diri sa agtang diri ra. Sure apila diri yung contour kay murag mo tsaka man. Ay, para lifted. Parang anak bito kayo. Char. Contour day sa nose. Wanay line diri no. Wanay line. Man kani kay wala. Ang nimimik ko siya shadow no. Murag na siya yung ugulingon shadow. So same contour gyapon. Lang jud ko ni light-handed kay ngano kanina contour ba kay heavy ka ashi. Murag lain kay siya tanong sa akong no lead ay. Para na akong nose contour de dapat anak ra jud day. Dili kay ko mag-effort na kay adjust ra siya para nako. Charot. Ay heavy na ko in nose line kay wala na heavy. Retokers na jud kay ko day. Bisan retokers na gidan ipaklaro pa jud na retokers na jud maayo girl. Palit na kanang tong nanatanan ako magusto na color. Ana jud tanan sis. Color kani siya day. Kani gini more reddish. Ang color sa akong blush for today's look. Ni ra jud day. Ara day. Sa akin, dili na ako dadon na diri kay murag na-check ka, nakalimot ko sa check ka. Diri ra kutob dai, diri ra ang blush on. Ana, dali mawa na makeup kay blush on. Kabaw na mo na by now. Charot. Pinakadali mawa na makeup kay blush on jud dai. Dali jud kinamawa dai mo hilis ra dayon siya. Pagrana ka. Pero ako reindeer, just ko lord. Puwa-puwa jud siya kay puwa sa silicone na implant. Karon sa eyes kay wa pa ko nahuman. So kuha ra ko ina pink. Kanina pink dai. Diba? Wala ko kasabot girl. Tinod lang no, wala na ko kasabot dahil magnalibog na gani ko na. Unsa man ni purpose sa pink? Usay nasud sa kuno huna. Smoky eye na lang jud ko maayo dahil para murag balance siya tan-awon sis. Kay murag wala jud ko kasabot. Uti mo ako dahil wala ko kasabot ng ano nang ginani ako mata girl. Do, yawag na ako eh. Ano kay mascara lower lash line.
I look scary. Ever na lashes, mo vega na tanan. Siya kay it's by Paul Lash. I miss Paul Lash. Nabago na biya sila. Na sila gi-collab na influencer, si Michelle D. Sana all. Support na lang ko nila kay, nindot ba lang lashes juday. And first time ever nag-PR jud ko Paul Lash. Chika lang ko. Mo gito akong last video katong Borikat na mata. And after to kay mo na to siya. Nawagtang na ko girl. I'm been ghosting her online. Kanina style is Talia. Zoom daw to. Gimingaw na ko zoom. O, diba Talia? Aminin. Vegan ang zoom. Mo rin ang forma niya dahil. Pag na siya sa kong eyes na kanam ito murag hooded. No, not hooded. Murag kuan. Almond. Mura na siya. Mura akong gamit. Paul Lash. Sana all. Thank you so much sa to ni PR ani na ko. So, nabi difference. So, ako siya gipatong sa kuang eyelash extension. Na kanam ito maihap na lang. So, mura ang style sa Talia. Mura na ang design. Scary. Kung na din na pink sa atubangan. So, kung ako eyeshadow na color brown. Ako i-lip line. Ako i-try. Ma-lip liner ba dyan siya? Wala, ma-lip liner dyan siya. Wow, na-lip liner dyan siya. Wow, amazing. So, na lipstick eh, Amazonian. Ako adyan niya. Kung adyan niya siya, Amazonian man. Kani siya kay mura siya light brown. So, ako ra siya sa gulan og kanang color na kanang bitong sa eyeshadow. Uy, ugambil mo na kong dark. Ako ra siya butang eyeshadow na color brown. Ma-neutralize. So, mura na ako ang finished look na kanang pamburikat. Oh my gosh, just ko lord. Mura ako gangster, no? May ma-rate ni mo, day. Ngayon ako sa kanang pink-pink ang inner corner. Mura ni day. Thank you for the hair, Natasha Grande. Yeah, so mura na akong aura na pamburikat. You guys, enjoy, like, and subscribe. For the first time ni anak na ko sa akong channel. Like and subscribe and see you in my next video. Bye!